ko, pila ka po? Uy! Hindi ko ako nangungod ka ba? Oh! Ay, upat. Okay. Upat. Yeah. Wisi, agak lagi. Boleh nih, pelanggan yang gratis. Nama wala ka ni. Kita ni ba? Bago ning ni, bago ning man. Teknologi dia. Dari. Kuan ang pun sa una Kanang kentoy, kan? Wala man. Awi dia kon. Ito na palong mo dali sa kasambe. Bayar po yan ba ba? Okay. Okay. Apa yang kamu konto? Debit. Videoan ka. Oh, rumah. Ano na kung sige na. Suot niya ba? Apa dito ka kaya? A few moments later. Sabihin ika'y papalapit na. Hawakan mo ang aking kamay. Sorry. Good stories niya. Sorry. Ginitigot ko po. Ginitigot ako. Be, dali sa be. Ano nanganihi? Kung kasi kita stomping, matagod painting. Ka-level nilang height. Kaya kung ampin. Okay, awak. Sasayaw kita. Dito sa kapatid sa
Ay, sorry. Sorry. Ganito. Oh, kulitin lang yan. Ton, ang kalipay ka sa butang na nadaan. Ano sa? Buton? Nakuha na. Ano ka lang? Soda po. Buka. Boksit. Yes po. Nakapumping mo. Walang balanok. Tamak-tamak ka na. Glory sign, ha? Ito mga signs. And symptoms. What? Malikita na. Kuya! Dua ka buhok. A few moments later. Adra na butang mga gamit, gang. Wala ko taot-taot kay mukaon ko kay gutom. Ha? Hala ay. Tinsa. Ha? Lagi sabot-sabot inyo diha. Mananamig arrange guys, mananamig decor. Guard over sauce kay itong mga naong ani. Bibiyahin. Nga, deliver na ano. Deliver na ano. Deliver og lamisa. Gutom po ba? Kaon lang ko dito. Ay, tikasan din yung kagwangan eh. Ning kaon din siya pida. Asan yung mga nagtali ko ba? So, sige, katawa na to diha. Malipayon na kita diha nga side. Sige na. Ha? Kami. Baka na. Ala, paano yung tani unya kanang unsa na kanang one of the tani kanang unsa na kanang sa tawag na kanang special thanks to Our event organizer for our decor decor artist decor artist
Pangkapoy mi guys. Isa kagabi eh. Oh. Isa ka adlaw. Ikaw na dahil sila wala. Sumsugan. Nagtawag mo ka ng karning kandang. Itong ulo gani. Ha? Ulo. Ano sa? Ulo sa baboy. Ano pala ni umuwi? O chupo din mo gidala dito. Parang isa. Nakatang mo naglilingkuan po. Mamanjan din ba pa itong dinungkuan ka ng itong gumba na yun. Siguro ito. Actually guys, Kayo mas nagluto? namo dere kay kuan fiesta. Di man ko mo celebrate o fiesta kay bawal sa ano. Yung tabang lang ko isip ni member sa purok. Okay, di. Dili lain ng palmera ito ang gano'n. Dili man. Kino to ka buok do ha? Isa ra po ito. Kita katong magpainti katong pilog dahon ba nga nasa sumpa nga sa gawas. O, lagi dapat. May duha to. Ako to na lang. Gano diha ka na bakante yan. O diha gani. Awang sensation kay diri o katong mga tahon dito. Ano? Pero dito aman sila. So guys, dira ang ganap karong adlaw kay pangkapoy jud mi. Don't forget to subscribe. Katong box. Ang Buto dito kay murag minimalistic no. oh, Match magud sa ito. wapo gani ang tato katong kahon gani. Tahon. Patong-patong bisan og tulo-tulo lang siya. Tulo. I-plaster na ng mga baluntan. Ha? Pa? Gutom gani ko no. Ha? Tagaan ko dito ko. Gutom gani ko. Gutom dito. Tan! Dito dapitan! Dapit sa kanang kuanjo dito. Kato sa may silver gani. Sa may bongbong. Dito dito siya dapitan. O boss, anong kanang dira ba? O diha. Dili. Diha na dapit o. Pikas kilid. O diha na. O. Sige lang, idikit lang na siya. Na. O, katapong isa, Tan. Itong isa. Dili. O, tapos dito po katong isa. Dito po didikit. Wala pa mo siya tanaon. Ba, para matabunan ng tela diha. Oh, di ba? I told you. Oh, see? Hindi siya halata nga putol. Oh. Okay kayo.